karon sa sumpay ni Bagutang Sugilanon, ang Laylay ni Mila. Kita ko niya do. Kaila ko niya. Kaila ko ha, Usting. Natural nga makaila ka ni Usting kay dumad ka nga taga dinhi ni Nindapita. Ikuptan ni mga akong abaga. Berto, buhi ko. Kita ko. Buhi ko, Berto. Dugo. Kita ko. Nadugo lalaki. Saka inyo. Sa Kita ko. Kita ko. sa katuig mo. Usba ang giingon mo, Berto. Kinsay mo nakita? Kita ko. Kita ko ito lalaki. Kita ka. May nakita ka niya itong gabi na mo ba? Mo ba'y buti mo ipasabot? Mo ba? Kumao, kinsa ang mga tao nga imong nakita nga misa ka sa among samua niya itong gabi na. Sudi ko. Kinsa? Agay, sakit ako kamutoy. Buhi ko eh. Sakit manay mo buwan ako eh. Matod pa ni mo nakaila ka sa mga lalaki nga misa ka niya itong gabi na. Kinsa, Berto? Maluoy ka. Agay, Sintihin ko. Agay. Alam makabot ni Mila ang hustisya alag niya. Agay. Sakit mo ko niya. Kita ko. Kita ko. Berto! Balik dari! Berto! Ayaw na pagbiya! Berto! Gusto ka siya bidagan. Suot niya sa kakahuyang sa unahan. Nasayaran ako siya. May nakita si Berto niya itong kapiola. Ug kana ang gusto na kumasayran og sutaon. Oh my gosh! Finally, we're home! Kanaog na. What? Dili ba lang ni mo ablihan ang pultahan? Be a gentleman. Fine. Kanaog na. Thanks! Kining, kami nyo rito. Ablihan sa minimo. Napungkol ka na, Noy? Dili na ka magkamaong maobli? Abi ba na napasok ka lang? Napungkol ka na sa diay? Unswa. Kini siya o di man ka kumidyahan, oy. Kahapdos yun sa pasok sa buko-buko na ko. Gawas na, senyora. Aga ka ko, stupido. Parehas mo nitang may paso nyo rano. Ako pa day agak din mo. Og si kinsa pa man di ay. Dili ba nga ikaw man ang katabang? Koreksyon nyo ra. Di ko katabang. Driver ko. Katabang ko gihapon ikaw dinhi sa mansyon, stupido. Lahi ramang god. Sige, dali na. Ako na, Raplin. Agoy. Nga kung pasok sa buko-buko mo na igo pagwakli ni mo, senyorito. Ay, ang hapdos, oy. Kaunula, kupot sa akong gamot. Thank you, Apo. Agay. Ang kabog at bas akong abaga. Unsa ka man, Sing. Maghinanaw ka lang diha. Isira na ka napultahan sa sakinan. Nagbarog ka pa man diha. Dili day manaog itong babae nga imuhang tupad sa paglingkod sa backseat, senyora? Unsay babay? Kada ko... wala? Ina magado? Wa ko'y tupad nga naglingkod ka ganiha nga babae. Kay kami lang si Usting ang diha sa backseat. Si Adel tingali ang bote mo ipasabot nga babae. Dili, oy! Dili! Kakakada ko yab ni senyorito Stan, liba ang bote mo ipasabot, senyora? Nga siya may labi unang may kanaog. O di, masab siya magalingkod sa front set, dili ba? Kadto
Itong babae mga diya si mga kilid. May buta ko ipasabot. Katong nakaputi gani. Uy, abi na kung nagadala gani ka og nurse nga magbantay nimo. Hay naman di ka to siya. Nawala naman lagi. Wala man kung magkabantay ni karaog. Unsa? Nabuang ka na ba, Masing? Wala na buang hinuan. Tinuod pagod nga akong gisulti. Nireklamo man gani ka nga bukat gibo ka baga. Lain sa kayong dili nga iya mang gipugan. O abi maguda ko to siya kadang buot mo lalay ni mo ba kay mipugong man. Pero mibuhi raman sa dayon o mibalik sa paglingkod. Nabuang ka na gyud, Masing. Na ako nabuang. Wa mi laing gikauban. Ha, hunahuna mo lang kadto. Iho, dali na. Iatod ako sa akong lawak. Og Masing mahimo ba? Isira na ko nung kanampultan sa sakyanan og sunod na mo sa akong lawak. Ha? Oo, senyora. Hay. Gusto nila, Roy? Nga magiging nakita nga babae, God? Nagasigirin siya og duko kaganina, suka sa pag-abot. Ingon man sa pagkanaog ninyo, Usteng. May nakita gyud ka? Oh, Sigurado ka, Masing? ay nayabag ka naman diya, Usteng, oy. Ano dili mo ko magkasiguro nga makita naman mong mga sakay diya sa sulod sa sakyanan? Nakakita lagi ko? Kita yun ko. Oh. Pero ang pagkutara, anong kalito siyang nawala? Wala man siya kung makikita niya may gawa sa kinanteng. Hay, makadi siya katupaingon. Pero ako may pangutanon nga ikaw may nakakita. Ay, kung ina nga hasa ka, wala ka magkakita, teng. Wow, uy! Halikon mo, okay na? Hala, siya alam na ikaw ko nakita? Ay, kung ina nga. Ay, kung ina nga nagbaon ka mag-abat gikan sa ospital, teng. Unsa? Mahala na ka niya, Singgoy. Bala ko ni! Ako hangga! Kakusuran mi dagan, paingon sa ihang lawak sa luyo ni mansion? Ang gawin ni itong usti nga, talawan ka ayo. Wala bang gani ako mahadlok ka, ako'y nakakita. Unya sila? Wala? Hehehe. Ito uno. Nga dito yung nakakita ba ko ito babayana, oy? Wala pa man din ako masira gihapon ni pultan sa sakyanan, oy. Nagsige pa man din gihapon ko kupot nila. Ay, pasundo na ba na ko ni senyora si Aglawak? Ay, pabasahiun na sa kuadron. Hasula senyora, oy. Dugag yun siya sa akong mga buluhaton din sa mansyon, oy. Now? I wanna shower na. I feel so sleepy. Kadiyot lang. Bilit kami mong biyaan si Lola nga Sierra. And why not? Lola, can we go to our room na? Anyway, napahilaw na ka naman namon ni Stanley din eh. Can we leave na? It's okay, right? Diba? So let's go to Stanley. Dali na pa. Uy, hey! Adil! Ayaw ko guro ah! Dili kami mong biyaan din si Lola. Hey! Igaling may kinahanglan pa siya. Okay ra, apo. Muanin na to karon si Masing. Sige pa dayon lang mo. Let's go! Leche kini si Masing. Gihing nang sunod na mo din dayon sa akong lawak. Wag yun mo sunod. Animal babayana. Karon ka lang nako inig-anhe ni mo. Kabog na sa hangin nga mihuros. Pasado 2:00 pa man unta sa hapon. Ug init kaayo sa gawas. Ang animal ay siya na karon si Masing. Karon ka lang yun ako. Sod! Wa ka magkabati! Matod ko! Sod!
Nabuang ka na ba, Masing? Wa ka makabati sa akong giingon. Dayon na! Oh, kakuso ba niyong nakable? Oh, usa ba'y nahitabo ni mo, Masing? Kalit ni mong hiable ang pultahan, unya karon imo na sang gibundak. Stupida! Wa kay batasan! Nalimot ka? Naniya ka sa akong masyon? Oh! Sabay nahitabo ni mo, ha? Hoy! Tingog! Saman, naamang ka na! Naamang ka na o nasuko ka nga gipaapas ko ikaw din eh. Oh, unsa ka lang imong gibuhat? Gibutang niya ang tray sa kilid na lamisita. O gikuha niya ang usa ka tasa nga nag-aso pa sa kainit ang sud. Wa ko maingon nimo nga mga piko kay gusto kong matug, Masing. Nalimot ka bang matud ko? Dili na ko mga pe, ha? Gatas na ang akong gusto, Masing. To, gisakan niya ang tasa. Saan mo ka na? Nganong ipatungod mo ka ng tasa sa akong uhan? Masing! Masing! Masing, usay mo buhaton!